Hallelujah, praise God. Dalago ng atong buhi nga Dios nga atong galagaran. Maayong adlaw kanato mga igsoon diha kang Kristo Jesus. Hallelujah. Nagpasalamat ako sa atong buhi nga Dios nga diin kita gihatagan na usab og panahon aron kita magatuki sa balaang kasulatan kay kining atong ginabuhat sugo man kini sa Dios nga kinahanglan magtuon kita. Pag-ayo kay ang pagtuon nato sa balaang kasulatan mao man ni hatag natong kagawasan. Mao nang kinahanglan na matag usa. Kinahanglan gayud nga magtuon aron kita makahibalo sa kamatuoran. Kay matud pa sa atong mabasa sa Juan 8:32 nagaingon kung makabalo kamo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag ninyo kagawasan. Mao nang kinahanglan atong tun-an pag-ayo ang balaang kasulatan nga mao ang Biblia aron kita makihibalo sa kabubuton sa atong Ginoo. Amen. Dalaygon ng Dios sa makausa. Ako di ay si Brother Orly Patrialumpan, usa ka sulugoon sa Ginoo aron sa pagpahayag sa iyang mga mensahe, sa iyang mga mensahe dinhi sa balaang kasulatan. Nining taknang oras ako pangayo kaninyo o mubong panahon aron lantaw ni ini nga video. Salamat sa mga kaigsuunan di nagsuporta kanato kanunay sa LJN Upper Waterfall Ministry nga kanunay kitang madasigon diha sa pag-alagad sa atong Ginoo. Kang Pastor Baron padayon ta pastor hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. O kang Pastora Gisa Lumpan, Pastora Joy Maata, o kang Pastor Rudy Lumpan. Padayon ta sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. So atong pagkatun-an karon mga igsuon kining mensahe nga nasulat sa Mateo 11:28, no? Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30. Dalaygon ang Dios ato kining pagabasahon. Mateo 11:28-30 nagaingon, "Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sunda ninyo ako, kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu og makapahulay kamo." Sa bersikulo 30, "Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Amen. Praise God. Dalaygon ang Dios. Salamat sa pulong sa Ginoo. Nindot ang pulong sa Ginoo nga kanunay gipadungog sa matag usa kanato. Pan sa dili pa kini nato pagatunan maayo, akong gipangayo ang inyong presensya din sa pagluko sa ulo aron sa atong mga kampo isip pagtahod sa pulong sa atong Ginoo. Dalaygon og gamhanan namong nga Dios, Ginoo. Salamat Lord Jesus Christ sa imong pagkamaayo kanamo Ginoo ban sa among pamilya nga diin ikaw Ginoo nagaatiman kanamo sa tanang panahon Lord Jesus Christ. Lord, salamat sa kanunay nga panalangin nga among natagamtaman sa matag adlaw bisan sa kinabuhi Lord Jesus Christ. Akong pagpasalamat gayud namo diha kanimo Ginoo nga Lord Jesus Christ kanunay ka nagaproteksyon sa among kinabuhi. Salamat usab bisan sa mga nagsunod ini nga video Ginoo sa naglantaw. Ikaw Ginoo magapanalangin kanila uban sa ilang pamilya, maghatag kaligong lugang kusog, kabaskog sa ilang panglawas kanunay Lord Jesus Christ, ug ang imong mga panalangin Ginoo imong ibubo sa madagayaon gayud kanila Lord Jesus Christ. Salamat nining takna nga oras Ginoo, din kami magatuon kanimo, ikaw magadihog sa balaang espiritu nga Lord Jesus Christ masabtan sa matag usa kanamo ang imong kabubuton Ginoo niini nga mensahe. Dalaygon ka, pasidunggan ka sa ngalan ni Hesus na among Ginoo manuluwas. Amen o amen. Okay. Hallelujah, praise God. So nindot kayo ang pulong sa Ginoo nga atong nabasa diri maigsoon, no? Kining nasulat sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28 ngadto sa 30.
Kay nagaingon duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sa 30, sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Amen. Praise God. Nindot kay ang pulong sa Ginoo nga atong pagatun-an karon. Sa kinabuhi ato mga igsuon, dili na to malikayan nga kita makabaton jud og mga kakapoy sa kinabuhi. Dili na to malikayan nga kita makabaton atong matagamtaman ang mga problema, mga pagsulay sa atong kinabuhi, mga kabugaton sa atong pas-an, ngani mga problema unang-una mo gyud na nga atong bation sa dihang nagkinabuhi pataning kalibutan. Pero dili na to kalimtan nga adunay pulong sa Dios nga maoy kanunay naga hatag natong paglaom aron diin kita mahimong malig-on, makabaton og kusog sa paglahutay sa atong pagkinabuhi samtang nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo. Nindot ang mga encouragement sa Dios kanato mga igsuon nga diin kita gibugatan ug gikapuyana sa atong mga buluhaton ining kalibutan. Naay paglaom nga itagana ang Dios sa matag usa kanato. Giingnan ta sa Ginoo niini nga pulong nga kinahanglan muduo lang ta sa iya kung aduna tay magipas-an nga mga bugat nga problema o unsa atong gipas-an, unsa klase atong gipas-an nga gisagubang nato karong panahona. Kinahanglan lang atong isalig ug atong iduol sa atong Ginoong Hesukristo aron kita iyang tabangan mga igsuon. Sagara man gud kita mga tao aduna joy naa nato ang pagka medyo naay pagkagarbo no mga igsuon. Dili gyud na mawala sa tao kay ang garbo kuha naman nahulog na mga realidad o reality kanatong mga tao. Kay giingon sa Ginoo nga muduol lang ta siya aron iya tang tabangan, pero kitang mga tao sahay magpalingog-lingog ra ta sa mensahe sa Dios. Kay gusto lagi natong tao nga ubangag dag ato kanang gusto nato nga kita ra gyud matuman. So ang ubang pong tao makadungog sa pulong sa Ginoo, dili sila mo dawat o mo recognize sa pulong sa Dios kay lagi naa sila'y kanang gitawag naa sila'y kuan ba naa sila'y tawag aning kung sa Tagalog pa pinanghawakan no, naa sila'y gunitan nga ilang namatag kahayag. Mao na sila, mao na siya katarungan sa tao kung imong sa imong walihan sa pulong sa Dios, imong sangyawan sa pulong sa Dios, mao nay sigara itubag sa usa ka tawo nga dili na sila modawat sa nga walihan sa pulong sa Dios kay lagi naa na sila gigunitan nga maoy na napanunod nila sa ilang mga katiguangan. Sagaran tubag sa tao makaingon ta nga pagkaluoy kay ang sagaran tubag sa tao kung atong sangyawan sa pulong sa Dios moingon raman na maor man atong Ginoo nga atong gilagaran. So mao na yung mga reaksyon sa tao. Maor magsimba man pud ko. No, mao na sagaran tubag sa tao. Daghan ko na encounter na maigsoon, namin na encounter na sa diyang mag evangelize me. Sagaran mao kinay tubag
sa atong mga igsoon nga usara daw mao ra Ginoo atong gialagaran. Pero atong una-unaon nga dili kulang ang pagsampit nato sa Ginoo. Kulang nga atong pagsimba sa Dios. Dili pa na sakto mga igsoon, dili pa na sakto aron kita makabaton og kapulayan diha sa Ginoo. Dili pa na ang katarungan nga moingon ta nagsimba man ta. Siguro makaingon ta sakto na siguro kay nagsimba ta, dili pa na mga igsoon ang tuyo sa Ginoo. Dili pa na diha taman nga aron kita makaadto sa langit. Kaya nag-ingon ang pulong sa balaang kasulatan sa Mateo 7:21 ngadto sa 23. Basahon na to mga igsoon. Mateo 7:21-23. Nag-ingon, dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga atuwa sa langit. O bantayan nato mga igsoon, nagingon dili ang tanan makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Amahan nga atuwa sa langit. Sa 22, niadtong adlaw daghan unya moingon kanako Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin man sa yawa og naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko unya sila, wala akong makaila kaninyo, mga makasasala pahawa kamo. So kanang dili pa na mao igsoon nga maingon tag nagsimba na ta. Nagsimba naman ko sa Ginoo. Dili pa na siya mo'y dawaton jud sa Ginoo mga igsoon. Kung dili unsa raman kato ramang nagtuman sa kabubuton samahan nga tuwa sa langit. Katuras siya mga igsoon. Tagaan ta mo example. Example atong presidente. Atong presidente ang tanang tao nakaila na niya. Kitang tanan nakaila sa atong presidente. Pero ang pangutana, kung ang atong presidente sa nasod, diri sa atong nasod, kung nakaila ba nato, dili pwede nga magsige tawag president tabangi mi. Pero ang problema diya, ang atong presidente ba nakaila ba nato? Sama ni ana mga igsoon. Magsige tawag og Ginoo, Ginoo tabangi mi, pero ang Ginoo di ay wala nakaila nato. Mao nang importante kayo maigsoon nga makabalutas kamuturan. Magtuon ta pag-ayo sa Biblia. Kay naa diri ang tubagan sa tanan aron kita makaadto sa langit. No, kay sa Juan 8:32 nagaingon kung mahibalo kamo sa kamatuoran maghatag niyo kagawasan. Mo nang ang tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo naa diri gasubay sa Biblia. Mao nang kinahanglan na gyud atong tun-an pag-ayo ang Biblia. Kay mao gyud na importante kanato. Dili pa na sakto kanang magtawag ta Ginoo. Dili pa igo ang pagsimba nato aron kita makabaton og kapulayan diha sa atong Ginoo. Kun dili ang pagtuman gayud sa kabubuton sa atong Ginoo. Mao gyud na kay importante mga igsoon. Kay useless kaayo nga magsikitag sampit og Ginoo. Mao man ginasubay sa kadaghanan. Nakailan ako Ginoo, nagsampit ko sa Ginoo, pero ang problema kung ang Dios, ang pangutana diha, kung ang Dios ba nakailan nato. Mao na atong mao gyud kinahanglan natong naon mga igsoon kung ang Dios ba kaila ka nato. So
atong masabtan pag-ayo kung unsay katuyuan sa atong kinabuhi ng kalibutan, kung anong gitagaan tag kinabuhi sa Ginoo hantod karon may gininawa pa ta. Atong tukion pag-ayo kung unsay purpose sa atong kinabuhi, kung giunsa nato o giunsa sa usa ka tawo pag atiman ang iyang kinabuhi. Kay sigara ka nato kaon, trabaho, tulog, kaon, trabaho, tulog, recycle lang no, recycle lang kinabuhi, balik-balik. Mao ra gyud si kapitan, kaon, trabaho, mukaon, matulog, kaugma trabaho na pod, kaon din tulog na pod, trabaho na pod, balik-balik lang kinabuhi. Pero atong sabton pag-ayo nga unsa atong padulngan sa maabot nga panahon. Importante nga atong tigaan og panahon ang atong buhi nga Dios sa pag-alagad kaniya, pinaagi sa pagtuman sa iyang mga kabubuton, no? Pinaagi sa pagtuman sa iyang kabubuton. Kaya nasayod ta nga kitang tanan gikapuyan. Nasayod ko nga kitang tanan nagipangkapoy sa atong kinabuhi. Kitang tanan puro nakigbugno sa mga gikinahanglan nato nining panahona. Puro tang tanan nanginahanglan aron kita mabuhi. Pero dili nato malimtan nga mangayog tabang sa atong Ginoo, pinaagi sa pag-alagad kaniya. Kay useless man pod kung nagsigilan ta pangigtabang sa Ginoo nya nga atong mga kinabuhi sukpahi sa kabubuton ug pagtulunan ni Ginoong Hesukristo. Kay gitagaan ta kinabuhi sa Ginoo kay tungod ang Ginoo naigugma nato, no? Naigugma nato. Mo nang tungod sa dakong gugma sa Dios kanato, gusto ang Ginoo nga kitang tanan dili moadtog impierno. Kaya naa man jud impierno mga igsoon. Na impierno na langit, duha man gyud padulngan sa tawo. Kung dili sa mga lagad sa Ginoo adtog impierno, kung mga lagad sa Ginoo adto sa langit. Kana rin yung duha kadalan mo isubayon sa tawo. So mo nang kanunay tang kinahanglan kanunay tang magtuon sa balaang kasulatan aron dili ta makabalo sa kamatuoran nya makagawas ta gikan sa kaulipnan sa sala. Kay mao man ni kining balaang kasulatan pulong man ni sa Dios, pulong sa Dios nga kanunay nagmaymay sa atong kinabuhi aron kita makabaton sa tinuod nga kinabuhi. Amay tinuod kinabuhi katong kaadto sa langit mga igsoon. So mao na mga igsoon, kung sa kakapoy atong kinabuhi kinahanglan lang duol ta sa atong Ginoo, pinagi sa atong pag-alagad sa tinud-anay nga pag-alagad diha sa atong Ginoo. Kay mao nay gusto sa atong Ginoong Hesukristo nga mag-alagad tag tarong kay nagbalik unya sa atong Ginoo makabaton kita sa ganti nga gitigana sa atong Ginoong Hesukristo sa matag usa kanato sumala sa atong tagsa kabinuhatan. Tungod sa dakong gugma sa Dios kanato nga dili sa gusto kitang tanan maadto sa impierno o sa kanang kapildihan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron magpakamatay dito sa cross aron mapasaylo ang atong mga sala. Sa Juan 3:16 nagaingon, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod ni ana iyang gihatag iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo dili malaglag kun dili makabaton no kinabuhing walay katapusan. So mao na mga igsoon, tungod sa dakong gugma sa Dios kanato iyang gipadala
ang iyang bugtong anak aron ang mutuo dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So nindot kayo, mutuo lang ta sa Dios, unya makabaton na tag kinabuhing walay katapusan. Mutuo ta nga giluwas ta niya dito sa cross. Pagkahuman na sa atong pagtuo, ang atong pagtuo magapamuhat sulod sa atong kasing-kasing ug naa natay pagbati nga magbuhat og maayo ug magsubay siyang kabubuton. So ana lang mga igsuon, mao na siya. Kay ang kaluwasan libre mga igsuon. Libre na siya sa tanang tao. Walay bayad, kay ang kaluwasan hatag ra sa Dios. Episo 2:8. Episo 2:8 ang kaluwasan hatag ra sa atong Ginoo, sa atong buhi nga Dios, pinagi kang Hesukristo. So mao na siya, kay libre usab kita. Unang libre tas pagpaminaw karon mga igsoon, kay libre ang kaluwasan nga gihatag sa atong Ginoo. Importante lang nga magkinabuhi ta ning kalibutan nga may kahadlok sa atong Ginoo aron maangko nato ang tinuod nga kapahulayan sa moabot nga panahon. Ang tinuod nga kapahulayan naa man sa atong Ginoong Hesukristo, naa sa pag-alagad sa atong Ginoo. Kay ang tawo nga naa diha sa Ginoo, naa na siya pagkakontento. Ang tao nga kontento siyang kinabuhi bisag na unsay naaniya kuan kina siya, kanang malipayo na siya. Pero ang tao nga dili makontento, dili makabalo makontento siyang kinabuhi, anaan niya ang kasamo. Kay nganuman, kay gusto man siya, dili man siya makontento kung unsay naabot sa iyang kinabuhi. Mo nang maningkamot siya pag-ayo sa trabaho, halos patyon ang lawas. Patyon na lang sa kakapoy ang lawas. Mo nang dili diha ang tao wala diha sa Ginoo. Mo nang wala niya ang tinuod nga kapahulayan. Pero ang tao nga naa na sa Dios, naa siya pagkakontento siyang kinabuhi, malipayo na siya sa iyang kinabuhi. Kaya naa naman niya ang pagkakontento. So mao na siya maigsoon. Ang tinuod nga kapahulayan makita nato diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kaya ang Holy Spirit may maghatag og kalipay sa matag usa. Sa matag usa katawo nga mag-alagad diha sa atong Ginoo. Amen. Dalaygon ang Dios. So encouragement na mga igsoon, matag usa nato nga kung kapoy man ta karon, matag usa nato sa atong mga gipas-an, mga kabugaton sa atong kinabuhi, dili ta malimot muduol ta sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya andam mutabang kanato, kinahanglan lang nga atong kasing-kasing puno sa gugma sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Padayon ta mga igsoon hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Padayon ta sa pag-alagad mga igsoon. So anintak na nga oras. Salamat. Nagpasalamat ako sa Dios, din kanunay siya maayo kanatong tanan. So mao na encouragement mga igsoon nga padayon na ta pag-alagad sa atong Ginoo hangtod sa atong pagbalik. Kinahanglan lang ta muduol sa atong Ginoo kung unsa man atong mga nagkadaiyang sitwasyon karon nga panahon. So salamat mga igsoon ug God bless natong tanan. God bless mga igsoon, mayong adlaw kanatong tanan.